Halos nansuk sa balay sa suspitsado nga si alias Tibor, 45 anyos, nga usa ka mag-uuma ang giutingkay sa mga pulis nga miyembro sa MAGPET Municipal Police Station. Kini subay sa pag-implementa sa search warrant tungod sa pagtipig og gituohang shabu sa suspek. Gihimo ang operasyon sa kapulisan kaganihang pasado alauna sa Kadlawon, Hunyo 24, 2026 sa sitio Kulambungan, Barangay Magkaala, MAGPET, COTABATO Province. Sa sigig utingkay sa mga pulis, nasakpan gyud nila ang tulo ka sachet nga dunay sulod sa gituohang shabu nga gibana-bana ang mukantidad og 3,000 pesos. Sumala sa kapulisan ang suspect usa ka high value individual sa illegal nga droga sa ilang lugar. Kauban sa operasyon ang lain-laing unit sa PNP nga dunay koordinasyon sa PDEA 12. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang posibleng atubangon nga kaso sa suspitsado. Ipailalumsab sa forensic examination ang nakuhang ebidensya sulod sa balay sa suspect. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.